matulog karon. Matulog na ikagimuhan lang. May labot ako, nagdula man ko pere. Anang dulaan imong banha kayo, ipakaon ako na si Murugay. Basta ginawa. Unsaon pa ko kaon na ning sin nga di man ni makaon. Palitin ang kagdulaan ba kaya ano din ni magbana. O sa may ipalit ang dulaan nimo, mabantay kwarta. Ang diskarte nito po dyan. Diskarte di ay ha. Sige tita. May gani kay naminaw. Atulog na jud ko. Karon, kaya ingon si tita nga magdiskarte daw ko. Ibaligyan akong electric pan. Karon baka palit yung dulaan. Agay! Karon, ibaligyan ako ni electric pan. Kusukay mo toyo, kurang bagyo. Electric pan. Electric pan, electric pan. Pamalit na mo mga suki. Barato na kayo ng electric pan. Kusukay mo toyo. Electric pan. Wala namang ko suruyo nun sa balay bike eh. Nahurutan akong suroy among gamit dito. Unsa na po kaya akong isuroyan eh. Electric pan, electric pan. Hala, si Bunching manao. Namaligya lagi na sa electric pan bay. Electric pan. Hala, si Dunyok man eh oh. At doon ako be. Hoy Bunching, namaligya lagi kag electric pan. Kanino? Kay ipalit ako dulaan, kaya ako nakita nga dulaan dito sa katong sa town site. Gwapo kaayo, Dudes. Robot-robot pa, Jod. Kanang, tagpila po na imong electric pan niya Bunching. Barato raman ni Dunyok. Tag-20 ra, kay tag-20 ra man po ng robot dito. Unsa man, mupalit ka o dili. Tag 20? Ibaligya na kog tag 30. Nakay ginansya nga Jis. Aki palitan na be. Sige, sige. Ikaw na lang palitan niyo. Bantay bitaw ka guba ni Bunjing ha, madaot yung ko sa among bayaran eh. Unya, gibayaran naman tika. Moto na ko kay isuroy na ko ulpod ni. Sige, kondisyon kay na do. Sige, mato na ko kay mapalit pa kong robot. Oh, electric fan mo diya, electric fan. 30 na lang ni, electric fan. Anak ko'y robot, anak ko'y robot. Bunjing! Asa may electric pan dire? Electric pan naman ko kabalo ng electric pan tito. Ayaw kong ilara ha, kay kabalo jud ko ikaw rin nagplato dire. Mutuka na lang ko'y. Sinunyok mo na ko sa electric pan diya. Yaman itong kibaligyagan eh. Posible kay si Dunyok Bunjing. Tumutumo na ko istorya. Di na ka mo to, tanawa nito, isuri niya. Amo ba? Karon lang ka duniw ka ka. Agay! Kusan yung kakaroon mo kakaroon kay ikaw may nagsusuro sa electric pan. Ako'y nakakwarta. Oh, electric fan mo diya. Electric fan mo. Wait na! Paligan ka nito ko electric pan! Gibaligya man ni Bunjing sa kuwag 20 unya. Gibaligya po na kog 30. Ang ingon ni Bunjing, nga ikaw na nakuha sa electric pan, unsa nakatinood? Hala, mataka ra ni si Bunjing bay. Ako mo nagipasangilan nga ako nakuha daw sa electric pan nga. Yaman na gibaligya sa kuwa. Sa ato pa, namutmut gud ni si Bunjing sa kuha, karon ka Bunjing nga ka. No. Da. Bunalan di ka karon Bunjing. Bunjing! Bunjing! Kita! Da. Bunalan lagi.